ba? Gawas na ba? Uy! Uy! Dali na ba? Sige na, sige na. Dali na ba? Dali na ba? Nang luod ko, kaya di ko rin mapalitan laptop. Ay sus, uy! Magpalit tigit pa, pero dili sa karon. Ah, og di ka mapalit karon mo uli ko gupay magbaktak, oy. Uy! Ano ba? Uy! Asaman ka? Uy! Pini! Uy! Kaya na ba? Uy! Ay, nasigbang luod ba? Paitapon. Uy! Nada kay kwarta diha. Asa di ka ba dong? Uy! No! Uy! Ulang! Ulang! Uy! Ano pang luod ba? Grabe tanawan, abot ang tagidon man. Binaptas, grabe po ka pang luura, uy! Ah, bahala ka, Jeffrey, basta kay bang luod ko. No! Paitahan! Uy! Paitapon, uy! Sige na ba? Adyo ko sunda ba? Ano si pang luod ba? Awa o, nanatas kandihay, oh! Paitapon, uy! Oh, happy na tawag abot sa inyo ha! Asa na katawan pagsibaktas? Sa babi. Sige na ba? Tara ba? Uy! Oh, paitapon, uy! Ano na ba? Uy! Awa o, niabot ang takalis siya! Paitapon, uy! Ay, si pang luod ba? Nagabian na tayo binaktas, ani? Uy! Panawag, uy. Pwini! Uli, dagi mas pagbilaran. Uy, ayaw na ba paita, uy! Uy! Oh, paita po na ini. Abot na gimig ubay ba, oh? Binaktas, gabi na kaayo, mapamikaon. Paita, kaya ni Bajiha, uy! Oh, An? ngisi-ngisi man ka? Wala ko sa puta. Oh, unyag, wala ka sa puta. Wala ko sa puta. Naulian ng utok. Ta, uli tagtagbilaran ta.